Naghinay-hinay nagkawala ang low pressure area o naipahimangno ang pag-asa nga mabatyagan nagyod ang kainit karong panahon. Alang sa dugang weather update, aniya si Romeo Aguirre, ang weather specialist sa Pag-asa Visayas. Maayong hapon, mao kini ato ang latest nga weather update para karong adlaw. Ang low pressure area nga kanhi si bagyong Chideng hingpit nang nahilis ug kini remnants na lang ang nagpabilin nga atong makita sa satellite image. Karong adlaw ridge sa high pressure area mao nagapasulabi sa kinatibuk-ang bahin sa ato ang nasod. Ug tungod niini ang Metro Cebu lakip na ang dakbayan ug lalawigan sa Sugbo. Ingon man ang kinatibuk-ang bahin sa Kabisayaan, makasinati na pod sa init nga panahon, inubanan sa mga panagsang pagkamapanganuron ngadto na gid sa madag-umon na kalangitan ug dunay mga lumalabay na mga hinay na pag-ulan tungod lang sa mga localized nga thunderstorms. Samtang para sa hangin ug sa kadagatan, tungod ni ining ridge of high pressure area, kasarangan nga hakin, gikan sa amihanang silangan may nagapasulabi sa eastern section sa Visayas ug ang kadagatan niini kasarangan ang pagkabaloron. Sa central ug sa western Visayas, ang hangin hinay ngadto sa kasarangan gikan sa amihanang silangan ngadto sa silangan ug ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang mga pagbalud. Samtang atuang kadagatan mutaob alas 11:42 sa tunga-tungang gabi sa gitas-on nga 1.6 meters. Ugma pod muhunas alas 6:12 sa buntag sa gimub-on nga minus 0.12 meters. Samtang para sa atuang kainiton sa mosunod na 24 oras, ang Central Visayas dunay minimum temperature nga 25 degrees Celsius ug dunay maximum nga 31 to 32 degrees Celsius. Sa Eastern Visayas dunay minimum temperature nga 24 degrees Celsius, ingon man maximum nga moabot sa 32 degrees Celsius. Sa Western Visayas, ang temperature range naa sa 26 ngadto sa 32 degrees Celsius. Samtang ato ang adlaw mo silang ugma alas 5:48 sa buntag. Ug para sa dugang update, bisitaha lang amo ang mga social media accounts nga naka-flash sa inyong screen. Ingon man amo ang bagong website bagong.pagasa.dost.gov.ph. Ug dinhi na lang kutob para sa Balitang Bisdak kini si Romeo Aguirre ug maayong hapon.